Ha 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 ha. Asa naman pud mo? May nakita na pud ko. Mga bata, mga ulitaw, mga dalaga, gasigig motor-motor. Asa na pud? Nakita asa naman pud mo? Dis oras sa sigwi sigarya pa mong motor-motor. Asa mo mga to? Sige ra kog lantaw sa inyo ha. Sige ra maglaglag. Bisag way hinungdan nga lag. Asa naman mo karon? Sige ra maglaglag. Bisag dis oras sa gabi, sig pasakay sa inyo mga ginikanan. Ha ha ha, smoken. Makita lang ta mo. Kaya mo ta, ako ta mong dalon sa kangit-ngit. Sa kalasangan. Birahon. Ha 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 ha. Ay mo sigbubig sa inyo mga ginikanan. Ho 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 ho.